Ligo muna tayo guys. Yan, wala pang huli. Oy, wow! Oh! Pagi! Pagi. Yan guys, kinukuha na guys ng dalawang. Nay, ano, guys. buhay pa? Buhay pa. Nay, Buhay pa daw, tanggalan to. pagi guys, pagi. Tanggalan mo. Sarap ditong kinunot. Guys. Tanggalan mo ang ano ko na. Ba't na ka natunog? Tanggalan to. Tanggalan mo. Yan, kasi... Tan, ayos na. Aray, masakit yan. Yan guys, pagi. Yan yung pinakamasakit dyan pag nakatinik. Guys. Grabe yan. Yun lang yan, sarap lang yan. Baka duwa yan. Tungtungan kayo dyan, si Kiro mo maray. Baka duwa yan. Guys, sarap lang yan guys. Sagada ka mo. Kulit ka. Ang iso. Pagi. Anong pagi yan? Perisan? Yes guys, Perisan. Kasi guys, may iba-ibang uri ng pagi. Oo, guys. Dahunan, perisan. Guys, meron Paligmanok, yes guys, yes. daragon, Meron guys, tayo po. ugaog.